So again, among giawhag mo sa pag-apil o sa pag tambong no sa gipahigayon karon nga Kids at the Museum diha sa Casa Gorordo Museum sa Ramon Avites Foundation Incorporated. Naana siya nahimutang sa Lupisaina Street no na duol sa Parian. So naa diha karon gipahigayon ang maong kalihukan sa Kids at the Museum. Kada Sabado ra na siya mga igsoon. Ang tibuok semana o tibuok Sabado sa bulan sa Oktubre gipahigayon unya ang culminating activity ani karong Oktubre 27 no ang ikatapusang Sabado sa bulan sa Oktubre. So amo mong giawhag napay panahon no napay pipila ka mga Sabado nga nahabilin diin ang inyong mga kabataan no pinaagi og gift no nga talagsaon nga gift dili siya malimtan sa atong mga kabataan nga inyong iapil niining ato ang Kids at the Museum nga gipahigayon karon sa Ramon Avites Foundation Incorporated no. So kana atong mahibaw-an sad na nila kung unsa sa diay ang mga lain-lain nga mga museums dinhi sa atoa sa syudad no nga naa nahimutang no palibot dinhi. Nga importante kayo nga sila sa bata pa lang daan aduna na sila niining maong matang sa edukasyon haron pinaagi niini ma-develop no ang ilahang psychosocial no og ingon sad ang ilang mga physical na kalambuan no kay naay mga duwa-duwa no nga na experience nila no mga takyan matod pa kagani ang gipang mention na ay mga takyan no so mga duwa nga sugbuanon no? So nindot kayo na siya nga maka-experience sila ni ana kay dako gyud kayo na siya og benepisyo no sa atong kabataan haron ma-connect sila sa ato ang kultura ug kabilin. So mo na mga igsoon giawhag mo namo sa matag programa nato no sa pagpaminaw kay haron makadungog sad mo sa mga lain-lain nga mga issue nga atong padangat no nga atong hisgutan nga atong gituki no nining ato ang programa. So mao na nga ayaw jud mogbiya mga igsoon every Saturday no amo mong giawhag nga naa gyud kanunay nga maminaw no sa ato ang mga sa atong programa sa pagtuki kay kini siya informative unya pwede sad mong maka-interact no sa ato ang mga bisita haron pag paambit no sa inyong mga kasinatian o baka naamoy pangutana ngadto nila. So pinaagi ni atong programa makapaambit mi sa mga kalambuan sa impormasyon no ug pinaagi niini adunay pagkat-on sa mga butang nga adunay kalabutan sa komunidad ug ingon man sab sa atong kalambuan. So mo na nga amo mong giawhag kanunay kamong mga suking tigpaminaw namo nga naa diha sa tagsa ninyo ka mga lugar sa mga isla sa Bohol, Negros, Leyte, Siquijor no ug sa Mindanao area nga naabot nining ato ang tulumanon pinaagi niining ato ang programang pagtuki makapadangat mi no ninyo sa mga pagtulunan no sa matag adlaw no sa atong kinabuhi. Ang kalahian ng niining ato ang programa mga igsoon kay ato man ni siyang kuanon gyud ipasubay gyud sa mga tema no labi na gyud sa kada bulan aduna tay tema. So mga igsoon mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga importante ang musika sa mga bata alang sa pag-ila sa ilang kultura? Matod sa mga pagtuon nga epektibo ang musika alang sa pagpahibaw sa mga bata kung unsa ka importante ang kaugalingon nilang kultura. Ang musika giingon nga Ako si Pagtubig Chrissy naghatod ng mga gagmayng kaalam. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka.
Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, angat ka, Pilipinas. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayos sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Nindo tagod. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og Computer Hardware Servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USGR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong mutawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number nga numerong 0917-632-0576. Nangita ba kamo og bukarga sa inyong mga dagkong kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gothong Southern mo itubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong mutawag sa Gotong Southern Cebu Branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila Branch 527-6977. Okay, mga igsoon, ninigpuntuha karon naa sa telepono si Ma'am Carmela Sanchez. Yes, Ma'am Carmela, mayong buntag. Ma'am Carmela? Yes, sir. Good morning. Yes, Ma'am, karon nagpahigayon man mo sa Kids at the Museum. Ma'am, naman sa mga nanawag nato no sa ato ang dinhi sa studio kabahi nagpakisayod sa kung unsaon sa nila pag-apil sa ato ang Kids at the Museum. Ma'am, kumusta man unsa may mga kalihukan karon unya unsaon man sad nila pag pa-apil no sa ilang mga kabataan. Yes, Ma'am Carmela, go ahead. Sir, actually, di ami karon sa USTF kanang ang amo ang kalihukan karon diri nagkuhan sila kanang comics drawing. Then there is a Picas Food, ang Cathedral Museum, nag-ceiling painting sa sila ang mga kabataan nato diri nga ni-apil sa Kids at the Museum. Yeah. Ma'am, daghan kayong interesado nga buot mo paapil sa ilang mga kabataan. Ma'am, unsa may pamaagi? Actually, sir, kami among kabataan, since mga 4 years na mga good ning partnership aning sa Ramon Abredes Foundation. Anya kami, ang rapi namang good mo yung nagkuhan kinsa nga barangay ilang partnership, mora mga good ilang gitag-ag chance nga ipangayoan nila kanang gitagaan nila chance ang ilang mga kabataan sa barangay nga ilang partnership mo yung maka-apil aning Kids at Museum. Oo ba? Pero ma'am, katong buot nga mga ginikanan nga buot mo pa apil sa ilang mga kabataan, no? Nga dili sila na
apil sa usa ka barangay, naabay mga higayon ma'am nga sila maka tambong sa maong kids at the museum? Dili ko katubag ana sir, siguro ato lang sila mang-inquire sa Rafi, pa-contact lang nila si Sir Carl Damayo. Aha. So ato na lang sila mag-inquire dito ma'am, no? Yes sir, ato sa kasaguro to sir. So ma'am, sa katapusan unsa may imuhang mga mensahe no alang sa ato ang mga tagpaminaw diha sa inyong pagpahigayon sa kids at the museum? Ang ako lang mensahe nila nga nindot gid unta ang opportunity nga maka-appeal kita sila aning kids at the museum. Ang ato mga bata dili sila malimot sa mga duwa-duwa nga Cebuanong kultura bitaw sir. Kay sa pagkakaroon god murag ang dili na tanang mga bata mo duwa ani mga duwa-duwa nga Cebuanong kultura kay naanad magud sila sa social network like sa internet. Ya mo nagyangog kana ko mga ginikanan og inani nga murag ang mga bata ron high tech nga naanad na ani social network nga dasigon na punta nila ang ilang mga kabataan sa pagtudlo sa katong mga kinaraan nga duwa-duwa sir pa. Okay. Ma'am, daghang salamat ma'am sa inyohang kuan karon pag uban nato karon dinhi sa programa unya ang uban sa mong panghinaot nga magmalampuson ang inyohang kalihukan karon sa Kids at the Museum. Daghang salamat po sir. Okay. So mga igsoon no, alang sa dugang kasayuran tawag lang sa numerong 418-7234 og pangita lang si Carl Damayo no haron alang sa dugang kasayuran kabahin sa Kids at the Museum. Naapay pipila ka Sabado. Okay? So, nining puntuha mga igsoon, wala na kitay panahon. Og dinhi natapos atong tulumanon. Sa ngalan sa akong kaubanan si Patrick Tabada, si Ma'am Heidi Palapar og si Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officers Foundation. Ako nagpasalamat sa inyong pakig-uban kanamo sa pagsulong sa kalambuan. Hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug sesyon. Mayong buntag mga Bisaya. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man day na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Nindo tagod. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Naastig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mga una, mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576.
Og dini madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.